Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Uy, Sir Oy! Girl, ayaw ha. Total, wa ba mabukuli mong agtan? Paghilom na lang ba? Peligro rin napita. Baka maswito. Ha, dini ka lang. Ayaw pagawas. Ug nagtuos kag mahadlo ko, ha? Mugawas ko kung gusto ko, mubiyak ko kung ganahan ko, ug way makapugong nako. Then get out! Tanaw ta kung asa ko to magkagay sa mga. Gisera lagi ni mo balik ate. Why? Can't I change my mind? Sunod na lang, kapoy lakaw, init. Di pa sakit ang init. Alas 6 palas buntag. Wa ko maanad nga mainitan ko. Sensitive akong skin. Abi kong tinuod mo. Adi ka, ha? Masaag palang tinuod ko. May kitang duha. Dawa, Monsuan. Ay! Ang showbiz! Kalindo tinin napita. Ay! Lupat. Kanaw nga, Dawa. Dinhira ko. wa kay mahimo kung ani ka lang din sa sakinan. Naa. Na ano? Matug. Duka pa kaayo ko. Di nating katuog ang orasa. Kanaw, not unless nga gusto kang alsahon sa tika o gibundak des tunga sa basakan. Hiligid ka mga alsa, no? Unsa de ka? Kargador? Kanaw na. Di lagi ko. Waga kita. Wa ko'y sandal. I'm barefooted. Imo na kong gial sa kaganina paingon ni sakyanan. Like daw. Oh, sulob na. Imo man na. Di ba na ako Di na ako extra ka na nga kanunay na kong gidada sa kong sakinan. Nagsulob na kong darag boots. Di na masod na ako. Basta, dinhira ko. Hoy! Hoy! Unsaon ni mo akong tiil? Iwan ka di masud. Sulb lagi. Now get down. Kay taas na kay kag nausik ka oras. Ay, kalendot din ni ay, akaroon ka ko. Ay, magkamingaw man din yung napita. Uy, I don't like why mall. hasyenda gani, girl. Lo, I mean like. I don't even know kung unsa ni dinhi o mag-unsa ta dinhi. Niya ta mag-atubang initag-as ka mga sagbot. Unya, may mga tao sa unahan nga ambot kun... Uy, unsa na sila? May gibit-bit lagi na sila sa ilang back. mga mamasakay na sila, girl, mamasakay. Sabot kay mamasakay? No. Kristen! Nabunutan na sila akong pangan. Kano sa man na siya may ma-amnesia, para makalimot na siya nako. Tanaoy, dola na nato sila. Ha? Nga ingon ini kataas nga akong sayal? Kaliso nila ka. Matuslo pa sa lapok. Nor. Oh, dili ko. Okay lang nga, bali ba ito sa lapok, nila ka mabuklan sa agtan. Ha? Huwag kay mahems, kinala na mo tabang. Mangibota sa mga kuan ka ng... Nanubo nga mga sagbot sila pilan. Gosh. It's so hot na. And I did not wear a sunblock. Oh my God. Madaot akong skin, ani Melvin. Okay lang nga, bali di mabuklang agtang. Ikaw ha? Sikag Melvin ako ha? Musaan ka na lang uban? Nilodi lagi girl ay. Lantay ka. Fine. Sige, Melody. Bangi ko, pi. Saan sa man? Maglisod ko gisi sa tumoy ining sayal. Lisod ka ayo ilakaw kung ingon ini kataas. What? Gisian na. Kana ba? Gisian na. Sige na. Sama ini? Ano? Ay! Kanya. Okay. Kanya. Hala ka. Wala! Ala, girl! Nalahos! Ala! Kataas na nos gisi! Daw, okay na siya, oy. Okay na. Mas may hinuin. Lahosan na lang nagisi. Sige na.
Ha? Lahusan na lang kay sige nagtan-aw ng tiguwa nga fakundo nato. Dako ha? Hapita anihonon kining humay, no, kuya? May mo na kining anihon sa sunod buwan. Di ba, kuya? Gusto ka? Kung walay moabot ka bagyo, maayo ang ani ka ng tuiga. Di ba, kuya? Let's just hope. Di ba ningot ka nagmaayo, kuya, oh? Butangan akong labakarang imong buko-buko, ha? Ayaw na. Kuya, sige na, good. Kamayng butaw na kaayo na ikumpara sa natabang ni Monaco. Bibi, talikod, bi. Humot ka gihapon, bisan singot ka na kaayo, kuya. Ngano? My God. Unsa ka na iyang gisulob? Skinsa? Oh, Unsa naman? Mag-unsa naman ta dinhi? Atong daliuan kay masunog ang akong sensitive skin. siya ka na mong gibuhat. Kamubo na sa mong sigal. Ug mo pang gihigot ang imong t-shirt paingon sa mundugan. Ito kang naka sa syudad. It's a style. Ay, naku. Palibhasa tiguwang. Wa kay bawon sa style. Pues, miss, ang imong style is daily appropriate. Kay niya kas basakan ug ikaw ang nahimong sentro sa mga mata sa mga tao yung dapita. Eh di wow. Excuse me. Moado ko's inahan. May nangamay na akong cats dito. Excuse me. No, di ka mahimong mudol itong dapita. Agaan, bagina yung oy, gamay kayo na yung pila-pila na ay, mas layo niya ka, mabukli mo agtang. As if mo to o ko ninyo. Ha! Bahala mo niya. Ay! Kita mo! Ah! Ay! Ah! Did I tell you nga dili ka mahimong mudol itong dapita? May gani kay abti kayo nagkagupot sa imong hawak si Sir Facundo. Ay! Naunsan na, may gani. Huwag ka mahinayog kahog na hugpak ka, bukol ng agtang. Ay, naligot na kaglapok ron girl nga, bukol pang agtang. Okay na ka, Ate Christine? Okay ra. Oh, buhay na siya, kuya. Okay naman day ko na si Ate Christine. Oh. Sa sunod, dili ka magbagay sa mong ha? Balik na sa mga agi. Dito ka na lang suot sa skinan. What? Dali na, yan na. Dali na, mo pa dito sunahan. Yes, kuya. Ay! Ala, dangog, tuod ka kayo! Ay, kuya! Kuya, mama, yung pagkuptan lang ko ni mo! Kupti ko, kuya! Kupti ko kamot! I'm scared! Dali! Thank you, kuya! Ew. Hala ko may olbo lagi mong kaspang. Kita ka. Kita, di magkabuta. Nakita ba ni mong ako nakita? Di ba makalagwat? Kung unsa sa kastrikto din ako, mausad siya kabuutan nga tuniyana. Ay! Kay close man sila. Dugay naman ang silang kanang kailang. O dugay na silang uban sa mansyon. Bisa no eh. At least man lang, mag-gentleman siya nako. Huy ha, kadito pa ni Sir Facundo kanina ni mo Ay, kung pa magkupti mong hawak mo na, bokol na kaagtang ni mo. Ay, ako gikilig ni dali kay isang nakakupot sa imong hawak ka di, ha? Diyan na slide na undak ka. Not counted. Dali. Sasakyanan? Dili. Adto ta dito dapita. May nakita kong kwapo. Dali. Dawam. Mapatol kag taga din, ha? Kung why lain, why not? Aron malingaw, di ba? Dali! Okay ra ba nga itong patubig din yung dapita man, no? May problema, sir. Ay maayo rin pagkaapod-apod sa tubig ginis basakan. Kung ano sa may problema, ayaw ka mo sa pagduha-duha sa pagsulti dayon ini nako, ha? Ay matuman, sir. Bay! Abay, bus, abay. Dili, ay mo tingog. Ha? Nga naman. Dili madunggan ka ni Christine. Ay, wa sila ito. Mga itong akura kay wa sila. Ang diyan daw sa mga pagkaon para paniudto na to ba? Dito sa Kubo. Kubo, Tagaloging Kubo na. Bahay, Kubo. Kahit ubay-ubay mo itong gidahan ako. Aron, masawaan at tanan ba? Nga niya din ni Ron. Good. Apasa na siya si Christine, so skinan. Ha? Huwag mo sila dito. Ako nakita dito. Dito napita ba ay? Wa sa skinan?
MC. Uban ni katong Limuel ba, katong anak ni Noy Mating ba, nga nag-eskwela og HRM sa lungsod, katong gwapon gani. Shit. Imo nga pason, boss? Oh, boss! Imo nga, boss! Imo ni sa... Ano ako magutaon? Ay, graduating na dahil siya, girl. Yes, puhon. May mo bang mutambong ka sa akong graduation unya? Sure. Thank you, Christine, ha? Mawaw ko nimo pero bahala na. Kaysa maunan pa unya ako sa uban. Kaya nga na di ay? May baili-baili unyang gabi sa sityo Pilapilan. May mo bang kuhaon ta ka sa inyo o dadon dito? Sure. Di mahay mo. Di ko masugot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!